Ato ang damon, ato kagalingon. Ready na ba tanan? Say amen. Ready na tanan? Oh, okay. Pag Bible ko no, isang Bible. Sige, manindog ta. Ato ang pagano ang atong kalag ug espiritu pinagis polong sa Ginoo likasuban ng Bible, the book of Revelation chapter 22 verse 11. Sa verse Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11. Ang walay Bible inyo ang tagaan. Ang niya i-share. O katong mga walay Bible share ninyo. Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11. So ato ta sa pagkaon. Oh. Ako libasa unya lantawa lang sa inyong mga mata diha. Unya samtang gabasa ko, basahan po sa inyong mga mata. Okay? Revelation, pinadayag, ipadayag, pagpadayag, kapitulo 22, ang katapusang libro sa Bible, sa New Testament, gisulat ko ni John the Beloved, segunda siyang mga pananawon, vision, sa diyang nakita siya o gidala siya sa Diyos, dito sa langit, o man niya nakita. Pinadayag 22:11. Pasagdi nga ang dautan magpadayon sa pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. So mao ni ang katapusang gisulat ni Apostle John na sa diin kini nga klase nga sulat niya nagisgot kini sa gitawag og naibuhat ba pasagdan. O pasagdan ko no ang mga dautan magbuhat padayon sa pagkadautan. Ang matarong padayon sa pagbuhat o matarong, ang mga balaan magbuhat sa pagpadayon sa pagbuhat o balaan. Amen? Ato minsay karon, the God, the righteous judge. Ang Dios matarong nga magpuhukom. So isgutan kani karon ini gimuntagon kining atuang righteous judge. Mga pangamuyo ta, Dios nga balaan may ugma nga mahan, salamat kini ta sa kabutagon. Salamat sa imong kaayo, salamat sa imong presensya. Salamat sa imong kadasig nga imong gihatag diri kanamo. Og ingon man ini kimong tago ng Dios, padayon kaming makig istorya diha kanimo pinagis mong pulong, tagay kami kalam karon nga langit non, nga among masabtan kining gikan mong pulong gikan sa mensahe. Istorya kami, dasiga kami pinagis mong pulong. Kini tanan among gitugan ng pasalamatan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, let us be seated. Ato inumduman nga ang Dios nato walay pinalabi. Ang Dios nato walay pinalabi. He is a righteous judge. O sa tanan ng mga naadri karon, gikan sa young people, sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga kabataan, akong gihangyo ang inyong idulungog nga mamati ta, tungkol kini ni kumutagol, pinaka-importante kini nga itong mensahe nga akong ginalaron, aron ipakaon sa itong tagsa-tagsa ng mga kalag o espiritu. O mahimong mao ni atong sulundon o atong buhaton o ato kini siyang tagaag bili o pagtagad tungod kay ang ato karon nga kalibutan grabe na kadanlog, grabe na kaayo ka makasasala nga kalibutan. Pero pamati gyud dinhi kabuntagon aron makuhaan nimo ning pagtulunan. Aron ikaw ug ako dili moabot sa punto nga ingnon sa Ginoo. Pasagdi na lang na siya kung magpadayon sa pagkadautan. Pasagdi na siya kung magpadayon gid siya pagkadautan. Basta kamo nga mga matarong, padayon mo buhat o matarong. Amen. O sige, mamati ta karon. Now remember that our God, ang atong Dios, He is a balanced God. Hinungduman nato igsoon nga ang Ginoo nga atong gialagaran, balansi na siya nga Ginoo. Are you listening? Ganong balansi man siya nga Ginoo, pastor? Ang atong Dios, dili ni siya Dios nga dili masuko kung naduna tay buhaton nga dili maayo. Ang Dios nato masuko ni siya kung magbuhat ang dili maayo. Amen ba? Amen. Oh, pero balance ni siya. Bisag masuko ni siya, bisag malain ni siya kung magbuhat ang dili maayo. Pero ato nga Dios maluluyon po ni siya. Amen. Because our God is a merciful God. Even ang unbelievers or believers baka nining kabuntagon or kontohon gikaluy-an ta sa Ginoo. O usa ka ebidensya igsoon nganong gikaluy-an sa Ginoo ang mga dili magtotoo, ang mga magtotoo nasa Matthew chapter 5 verse 45. O ablihan na to. Matthew chapter 5 verse 45. Unsa may dakong ebidensya nganong ang atong Ginoo balance man siya, walay pinalabi. Okay, He is a righteous judge. Mao ni atong mensahe ron, righteous judge.
O, Matthew chapter 5, verse 45. Kung sa yun niya sa Bible. Ha? Aron makita nga kamo matuod nga anak sa inyong amahan, nga to sa langit, kay siya sa walay pagpili. Nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong o sa mga makasasala. Natawag ko na ninyo ang Ginoo nato nga balance. Unsa ingon sa atong ibasa ron? Aron makita ninyo nga atong Ginoo matarong gid siya. He's a righteous judge. Makita ta mo ebidensya nganong matarong siya. Ang adlaw, ang gimo example kining adlaw. Ang adlaw tungod sa pagkamatarong sa Dios, gibutan niya ang adlaw sa ibabaw. Alam mas ubos ang adlaw gibutan. Gibutan niya ang adlaw sa ibabaw aron makahimulos ang mga matarong og dili matarong. Grabe ka maayo itong Ginoo, no? Bisag kinsa pa katubangan sa Ginoo, bisag unsa pa katubangan sa Ginoo, matarong man ka og dili matarong, unbelievers man ka og believers, ikaw nakabenepisyo sa init sa adlaw. Makagamit ta sa init sa adlaw. Og dili lang adlaw ang giingon diha, pati ang ulan. He is a righteous God. O kana nga sa Matthew chapter 5:45, usa kana kapag pamatuod nga atong Ginoo, balance. Amen. Gawa sa ulan, sa init, unsa pa inyong nakita nga balance ang Ginoo nga naani mo ron nga believer nga naa po sa unbeliever? Hangin. Tubig. Sa pagyod. Pagkaon, kalayo. Sa pagyod. Kanay mong gisulog. Dili man pwede, ako anak sa Ginoo. Dapat maghupo ng unbeliever. Dili pwede. Magsanina po na sila. Kay tanan, tungod kay sa kabalan sa atong Ginoo, tagaan niya tanan, bisag believer pa ka o unbeliever, pwede ka niyang makabenepisyo sa gihatag nimo. Mao na atong Ginoo. Pero nahibawa lang nato igsoon, gigimension ng kutri, ang matarong o dili matarong. Gibutan ba diha? Ang matarong o dili matarong? Nagpasabot igsoon, nining kabuntagon, kung balansi ang Ginoo, may tungod sa paghatag niya sa ulan, sa init, sa hangin nga atong ginawa, sa pagkaon nga atong gikaon, kung balansi siya sa sanina, kung balansi siya paghatag sa tubig, now arita sa ato ang pagtuo. He is a righteous judge. Ibaluan na ito igsoon nga atong Ginoo. When you speak sa pag-trade ba? Niining kalibutan na balance na siya. Usbo na ko para makuha ninyo ha. Ang hangin, sa pagtuyo ninyo? Tubig, pagkaon, ulan, init, pwedeng makabenepisyo ang mga matarong o dili matarong. Pero arita sa ato ang pagtuo. Niyon ang atong Bible ang ibasa ron, pasagdi ang dautan nga magpadayon sa pagpakadautan. O pasagdi usab ang mga matarong magpuwat padayon sa pagkamatarong. Sabta na to? Amen. So arita diri sa ato ang righteous judge. Arita sa atong Dios pinaagi sa atong pagtuo. Karon, kung nasuta na to nga ang kalibutan patas man ang paghatag sa Ginoo, arita sa atong pagtuo. Kaya nagisgot matag righteous judge, kining matarong nga maghukom. Arita sa dautan og matarong. Kung ang Dios patas ang iyang pagtratar aron sa paghatag sa tao, sa init, sa ulan, sa pagkaon, sa tubig, kung sa panahangin, patas ba ang iyang paghatag mahitungod sa paghukom? Dili. No, dili. Ay. Mati ba ta? Amen. Dili pwedeng silutan ang dautan, unya silutan po ang matarong. Dili na pwede. Dili pwedeng gantihan ang matarong, gantihan po ang dautan. Dili na pwede. Amen? Bumitaw na sa wala pa niingon ang Ginoo nga pasaktan kaniya magbuhat ka sa mga dautan. Una sa tanan diri sa Matthew hangtod sa Revelation, pagka mga butang diya nagisulti ang Ginoo. Nga usa-usa siya masulti nga pasagdan kaniya. Giingnan kada sa Matthew, bulahan ang taong magpanusanon kay kaluyan kay ay pataas siya si Ginoo. Amen. So wala pa sa inyong pasagdan kaniya ang magbuhat karong dautan. Diri sa Biblia parang looking forward or backward. Makita na to ang mga verses diya. Kanang yun siya nga, I will never forsake thee, nor, sabi yun diya?
I will never leave thee nor forsake thee. Dili ta mo taligdan o dili ta mo biyaan. Usa ka nakapasalig sa Ginoo ngay buhaton niya nimo nako. Pero why nganong ingon sa Revelation nga pasagda naman ang tong tawo magdaotan nga magbuhat sa pagkadutan? Because sa wala pa niabot ang Ginoo diri sa Revelation, giingnan na talaan niya sa mga back text diri sa Matthew, Luke, Mark, John. Daghan ang mga verses nga giingon diha nga ang tawo magpadayon tag buhat o matarong. Amen. Let your light so shine before men that they may see your good works. Daghan mga butang giingon diha ang Bible aron kita ang mga tawo magbuhat o matarong katubangan sa Ginoo. But then makita na tayo zone, grabe makalimutan ron. Sabi na kung wala na, ibalik na po. Amen? Amen ba? Natawan ninyo ilustrasyon ha? Kung patas ang Ginoo kining adlaw na turon, kining adlaw nga naa na turon, patas man ingon sa Matthew chapter 5:45, patas man. Bisag believer pa ka gawas diya, makinitan ka. Unbeliever gawas, mainitan sila, patas man. Arita sa hukom. Natawan itong hukom ha? Tungod kaya atong Ginoo righteous judge. Matarong siya nga maghuhukom. Dini sa kalibutan, lahi ang balaod sa Dios o balaod sa kalibutan. Amen ba? Amen. Ang balaod sa kalibutan pwedeng usbon, pwedeng tuison. Ang inosente, ang walay sala, pwede pa kato ang priso. Tinuod dili. Mao na ang balaod sa kalibutan. Ang katong sad-an, ang katong suspect, ang katong mga nagbuhat, pwede itong inosente. Mao ka na ang balaod sa kalibutan. Ibaluan na nato mga igsoon, di ba si buta ta ba? Pero sa balaod sa Dios, lahi. Kung dautan ka atubangan sa Ginoo, dautan gi ka igukom sa Ginoo. Kung matarong ka, inighukom sa Ginoo, matarong ka. That's why atubangan sa Ginoo, walay malimot bisan usa. Dili ka pa ni Lord, papaluloy ka dito, inighukom. No! Ang paglantaw sa Ginoo mo, dautan. Kaya dili pwedeng malihon. Hindi ka, pasabda lang ako doon, magdautan ko rin, naman. Hindi ka po sa Ginoo, pwede naman guro ni mabalik. Dili pwede ang atong Ginoo righteous judge eh. Kung unsa ang naani mo diri karon, mao na ang imuha dito niya. Nasabtan ba na to? Lantawan ninyo, dili pwedeng silutan ang mga dautan o dili po pwedeng silutan ang matarong. Dili na pwede ha, usapon ako, dili na pwede ha. May kasilutan ang dautan, silutan po ng matarong. Uy, wala pulos atong pagmulagad. Wala pulos atong paghagos, pagsimba. Wala pulos ang ato ang relasyon sa Ginoo kung patas man diay. Nagpasabot kung gantian ang mga matarong, silutan ang mga dautan. Mo na insakto, amen? Amen. Karon, nataon na to ang kinabuhi ni Noah. Na ba kay buhi nga pruiba pastor, nang makaingon ka na dili patas pag-ingon sa hukom. Nataon na to ang kinabuhi ni Noah. Just imagine kinsay nakailan ninyo ni Noe nagbuhat og arka. Si Noe nagbuhat og arka. Kitang tanan halos tibuok kalibutan nakailan ni Noah. Amen? Amen. Ang hukom sa Ginoo nagdepende na kung unsa ka. Kung dautan ka, hukom ka sa Ginoo. Pwede niyang bahaon tanan, mamatay ang pamilya ni Noah, mamatay po ng matarong. Pwede itong bahaon niya tanan kalibutan, tanang tao mamatay na. Ang malangit, walo lang kabuok. Ang tanang mga tao may impyerno. Pwede na to. Pwede na, no? Pero kabalo mo, tungod kay patas ang hukom sa Ginoo, gi-preserve niya ang matarong o ang dautan niya ang gisilutan. Isang na to? Pwede na ito malangit, sinuwag yung pamilya ko. Pwede na to. Isang na to? Pero anong gi-preserve niya ang matarong? Kaya hindi pa ito ba ang plano? Ang manluluwa si Jesus Christ man. Sa panahon ni Noah, wala pa matao si Jesus Christ. Muna kinahanglan, gi-preserve sa niya ang matarong, iyang gisilutan ng dautan. Kung saan itabo sa dautan niya itong panahon na? Nanutang. Namatay. Sikit sa nabilin ng mga matarong i-preserve sa Ginoo. Ang pamilya ni Noah. Imagine na rin na, pwede naman tumalangit sila. Nalagtan na to? Pwede naman sila maglangit eh. Pero kabalo ka, anong gi-preserve sa Ginoo? Kay lahi ang pagtagad sa Ginoo when speak judgment. Ikaw karon nga nagpakamatarong ni urang Bible, padayon sa pagbuhat og matarong. Amen. Kilay ang judgment sa Ginoo. Huwag ta na yung Ginoo, kato nagbuhat og dutan, pasakti na ba ninyo? Kamong nagbuhat og matarong, padayon. Kamong nagpakabalaan, padayon sa pagpakabalaan.
Kay unya abot sa hukom, dili ko matulog. Bukas pirmi ako mga mata, 24/7, adlaw, usa orasa, bukas pirmi ako mga mata. Nagdantaw ka ninyo, sikid sa tong dautan nakabalo ko. Sikid sa tong matarong nakabalo ko. Muna padayon. Amen. Sa tayo ni Lot, pwede naman tong gunuobol si Ginoo tong tibuok Sodom na Gomora. Dili ba? Kisa nakabalo si story ni Lot and his family. Pwede na itong tunahon ang tibuok dakong syudad sa Sodoma Gomora. Pero manong gi-preserve niya ang iyang mga anak na matarong. Kailangan pagtagad sa Dios sa matarong dautan. Usap to na to? Amen. Gi-preserve ang pamilya ni Lot? Yes. Gilahi ang pamilya. Only his wife. Na imong the pillar of salt. Nga naman, ay, nagdudua ba? Kabalo mo, kung dili ka dautan, kung dili ka matarong, nakas nga, madudua, may mo bigaasin. Amen? Muna kung asa ka nga aspect ron, dautan man ka, matarong pa na yun. Pero wala, napay chance ron, kining revelation, igsoon, katapusan ng libro sa New Testament. Mga conclusion na lang, di ba? Kabalo po tapusan ng conclusion. Panapos ba? Therefore, I conclude nga kung mga lagad ko sa Ginoo, nga kumudawat ko sa Ginoo, makabaton kung kinabuhi walay katapusan. That is conclusion. Kung nag-conclude ni John Drake, gumikan sa iyang nakita o nadungog. Right. Nga katong mga dautan, padayon na to sa pagpuat ng dautan. Katong mga matarong, padayon na po to sila. Nasabta na to? Tungkol kay Igsoon, ini kabuntagon, ang atong Dios, una sa tanan, He is a righteous judge. Mao gini itong timanan, Igsoon ha? Kamo karon nga namati diri ang people man o mga nanay, mga tatay, mao gini itong timanan, ang atong Ginoo, matarong nga maghuhukom. Ha? Nasabta na to ng matarong nga maghuhukom? Usa pa may laing pinulungan anak. Kasaligan nga maghukom. Kumbaga, dili ni pareha sa balaod sa kalibutan nga pwedeng to ison. Kung unsa nakita si Ginoo mo, kinaisilot nimo. Kung matarong ka, gantian ka sa Ginoo. Amen? So muna karon, dili sa atong mga verses, atong lantawon karon igsoon, nga sa katapusan mga adlaw, ipakita gyud si Ginoo o buhaton gyud sa Dios ang iyang insakto nga hukom ngadto sa tanang mga tao niining kalibutan. Abrihan nato ang Jude chapter 1. Jude chapter 1. Oh, Judas kapitulo 1:15. Kining green akong gigamit kay ora duol sa translation ba. Dili kay bugat. Judas 1:15. Aron paghukom o pagsilot sa tanang makasasala tungod sa dautan nilang binuhatan o sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Tungod sa pagsilot sa mga makasasala o ang pagkadautan sa ilang binuhatan sa tanan nga nagbugal-bugal sa Dios. Amen? Amen ba? Amen. Nabasa ba nato? So mao na ang atong righteous judge nga mao atong Dios. Kabalo ka ang atong Ginoo. Kabalo ta ang atong Ginoo. Andam gid siya og ready gid siya nga gitagana nga hukom ni atong mga taong nagbugal-bugal kaniya. Amen. Amen ba? Okay. God the righteous judge, He will separate the wicked and the righteous. Dirita. Para may bawal ginato ato ang sistema karon sa ato ang pagpangalagad. Mamati ba ta? Namati ba mo? Are we listening? Say amen ko no? Okay. Mamati ta. Ang Ginoo, lahion niya ang dautan, lahion niya ang matarong. Magbasa ta sa chapter na verse diri sa Matthew chapter 25. In Matthew chapter 25, latawan ninyo ha, verse 31 to 46. O, pamati mo ni pastor ha. Young people, pamati mo. Para dili mo madala sa litag sa yawa ha. Karong panahon na, grabe na, nalisibo na. Atong isang adlaw sa Pizza Jess, wako'y talong tulog. Kaya puti ko sugang ampre sa mga puti dolas balay. Samtang ni gawas ko sa dalan, grabe puno-puno sa mga kabatanunan. Puno sa mga batanon sa kahilayan. Pamati mo yung people. Pamati gid mo, pamati. Matthew chapter 25 verse 31 to 46. Inig anhi sa anak sa tao si Jesus ni. Ingon nga hari uban sa tanang mga anghel
mulingkod siya sa iyang harianong trono. Nagbasa ba? Verse 51 eh? Oh. O ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan, unya bahinon niya sila sa duha ka pundok. Listen! Bahinon sa Dios sa duha ka pundok. Unsa man siya? Saan mo napit? Sama sa usa ka magbalantay sa hayop, mga maglain sa karniro, gikan sa mga kanding. Kisay kailan yung kanding? Say amen. Amen. Kisay kailan yung karniro? Say amen. Hala. Ang atong Ginoo timana na to. Kung wala pa mo kasweet yung mais ng Ginoo, timana na to. Ato ni tagapagtagad. Sa kaulitan sa panahon mo ni righteous judge ato Ginoo, kay bilib ko nito Ginoo. Kung saan ning binuhatan ron, mao ginatubangan sa Ginoo. Kino ng Bible? Sa kaulitan nga panahon, ang anak sa tao mo balik, o lainon niya ang tao sa duha ka pundok. Diri sa pikas ang tinuod nga kaniro, diri sa pikas ang kanding. Wala na pasabot nga wala kay ligo-ligo, kanding ka. Kay kandingon man. La ako di pastor ka, ako ligo-ligo, kanding ko. No. Yun ang Bible, sa kulita nga panahon, lainon niya ang matarong ug ang dautan. Ang gi-represent niya sa itong gibasa ron nga matarong, mao kanyang tinod nga mga karniro. Ang gi-represent niya sa dili matarong ang dautan, mao kanyang kanding. Amen. Take note. Dili pwedeng kanding ka sa nigabot sa hukom sa Ginoo maipon kas karniro. Kaya bisan kung saan ni mong ipon dito, mailan kasi, ay, kanding ka, gawas. Klaro kay mong kolor, oy, gawas, diha. Di ka pwede diha. Di ikaw po na karniro ka, dili ko gusto diha, dili ko, mo ipon kas kanding. Hoy, karniro ba ka na ako, dili ka gusto sa langit, balhin dre. Sa kulitang panahon, ilahi sa Ginoo ang dautan ug matarong. Gi-represent ang matarong sa karniro. Ano ito dibasa ron, no? Nabasahan man niya, ito Diyos ang unya mo hari, moingon sa itanang mga tao sa tuo. Dool nga kamo nga gipanalanginan. Sa tuo mao niyang karniro. Dool kamo sa gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang giharian nga giandam alang kaninyo. Sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako og inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila pan inyo akong gidawat sa inyong balay. Hubo ako ug ako inyong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug ako inyong giduaw. Kinsa may giingnan niya? Ang mga karniro. Hoy kamo mga karniro, mga tinuod nga mga karniro nga dili kanding. Yes. Dawatan ninyo ang gihatag sa mga pamamahan. Ang kining giandam maghihatag sa pamamahan para ninyo tungod kay nagpakabatarong mo dinhi sa kalibutan. Tungod kay dito pa mo sa kalibutan. Ako gigutom inyo kung gipainom. Ako giihaw inyong ako gigutom inyong gipakaon. Ako giihaw ako inyong gipainom. Usa man na? Naghatag mo gigayon para kanako umutagad kanako. Amen. Amen. Gisalikway ko sa bang tao. Apan kamo na padayon nagyapon sa inyong papangalaban. Amen. Ug karon dawatan ninyo inyong ganti mga karniro. Natawon niyo sa bato sa mga kanding. Atas kanding. Verse 41. Unya miingon siya ngadto sa mga tao nga sa iyang wala. O wala na punta sa wala. Wala. Wala mga kanding mo. Tuo, karniro. Mga kanding ni David. Yun siya wala. Pahawa kamo kanako. Kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Matay mo sa ibasa? Amen. Isa iging nga na ni? Kanding? Mga kanding niya? Dili pasabot nga kanding ipalabay sa iberno ha? Ang ipasabot rin sa verse 41. Yung sa, hoy, paawa mo! Mga tigpangaroning nun. Nagpakarni-karniro mo sa kalibutan, pero ang inyo mga binuhatan, dili magkaon. Kanding mo. Atubangan ako. Dawatan ninyo ang inyong silot na to sa impyerno nga walay pagkapalo nga kalayo. Kinsam na igsoon? Ang katong mga kanding. Amen? Amen ba? Igsoon, ang atong Ginoo righteous judge ya. Mo na ipaluan nato igsoon kung karniro nakaayog ipon sa kanding. Usabto na to? Hey, mga people, usabto na to? Amen. Consider na ba niyo yung kaglingon as a sheep? Ito na ba mga karniro na mo sa Ginoo karon? Tinayog ipon sa kalibutan. Ayaw na magbalik sa kalibutan.
Ayaw na mag-ipon sa kalingawan sa kalibutan. Kaya masig na po sa panahon ni katubang sa Ginoo. Bisip, dublikara, kanding ka niya, karniro. Dili na pwede. Ang pikas na mo karniro, ang pikas kanding. Dili na pwede. Dapat ini katubang sa Ginoo, usa lagi mong dagway. O ikaw, wag ikonsensya sa mga kagalingon ka mga karniro na ayaw balik sa pagkakanding. Oh, amen. Ibig sabihin, usapan mo ng pintura, ang imuhang mga panit, o pakalkal-kalkal sa imong buhok, diha. Kung kanding yung ka, kanding yung ka. Amen. Masarap na to? Mga dautan, padayon sa pagbuhat sa dautan, pasati na sila. Amen ba? Amen. Do you believe nga ang atong righteous judge sapit na mabalik? Oh. Mga karniro ay mo kasina sa mga dautan ang padayon sa pagbahin mo dautan. Tak nindot nga di, sadya lagi kayo. Ang apel ko, usara bitaw, usa ka tuig, usara bitaw na. Oh. Hey! Pamati, giti taon mo, ayaw kasipyat. Si pastor mo tudlo gidi nyo separate. Because God will separate the wicked and the righteous. Amen. I-separate kina sa Ginoo ang karniro ug ang kanding. Amen? Amen? Amen. O bisag ka na mga kanding na usa ka panon ng kanding, magpano na sila, inya na imiipon ng karniro, matingala na sila. Ano yung katuloy, baptis man ka. Oh. Naman, lahi kag panit. Sabta na to? Amen. Lahi kag tingog. Ako si tingog ng kaniro. Bolo mo sa tingog ng kaniro? Bolo na? Bolo mo sa tingog ng kaniro? Ano ba na? Dili ka mi dito. Munang mailhan kanila dayon. Amen ba? Amen. Ang mga karniro kung maipon sa kanding, tamayon. Oh, right. Ay, pagdahong nga balanggaon mo. Ay, pagdahong. Dilita kay gusto ng palangga. Ay, dili mo palanggaon na nila. Bali manigon. Kita kung iipon ta nila, tamayon ta. Pero kung sila mo ipon sa mga karniro, palanggaon sila dali. Oh, amen. Uy, kandingon sila. Sumpa dali. Nga naman, makarniro man, katapok. Just imagine kung adunay bisita mo, aray, usahan mo. Hoy, ayaw rin, kanding, sumay. No. Palanggaon na sila na to, amen? Amen. Nga naman, himumong to na silang karniro. Amen. Amen? Amen. Ikaw karon, kung wala pa ka nadakpi sa Ginoo, kanding ka. Pero sa diyang nadakpa na ka sa Ginoo, karniro na ka sa Ginoo. Amen. Na anak kay magbalantay. Amen? Kung pasalamati nga mahimo kang karniro sa Ginoo. O kung karniro na ka sa Ginoo, ayaw balik sa pagkakanding. What I mean is, ayaw ipon sa mga separate. Amen? Amen ba? Amen. O tininood man ikuha kay sakit kay sa dugang na makita ang kabatanunan nga maguba na po ng kinabuhi kinibalik sa pagkakanding. Budlay. Luoy ang kinabuhi. Luoy ang tao nga ang kinabuhi nga makita nimo batanon pa naguba na ang kinabuhi nga naman kay wala tuloy sa pagkamatarong. Luoy kay kinabuhi. Wala ka mong ituluan na sa Ginoo pagkamatarong ay mo biya sa kinabuhi pagkakaniro. Usbon ako sa kulitang panahon, ato ning gibasa ron, kamo mismo nakabasa mo. In Matthew chapter 5, verse 31, lainon sa Ginoo ang kanding o ang karniro. Kamo mismo nakabasa mo na. Dili ni storya ra siyang pastor, dili lang sugilanon sa atong gibasa lang sa libro. O kung sa libro, di na ito nagikuha. But then in the Bible, Amen. sa Bible ito nagikuha, the wicked will separate from the righteous. Mo nang Ginoo ningon, pasakti na magipagdautan, pagdautan, pagdautan. Ayaw kasi ina nila. Ikaw man nagbuhat ng matarong, padayon Diyos magkamatarong. Amen. So kita ng matarong, masina ng kasdautan. Nakahindot nila no, sadya ni sila. Mga tardihan ngayon eh. Huwag masadya, bisko, masadya, buwag ka. Amen? Just imagine, tulor ka adlaw kalipay na. Hey, tulor ka adlaw kalipay na. Hangtod sa kanturang, kasubo, sa kalayo ka. Amen. Tulor ka adlaw, may baylo sa hato sa kanturang kalayo. Masabtan man ito yung bipon? Amen. Sige, sayang kayo. Pero kalayo, hangtod sa kanturan. Masabtan ninyo? Wala ko rin gisulti, hapit na. Pero gisulti, hapit naman rin. Gisulti ko na para kamo mo separate. Kaya kamo, giinginan sa Bible, nga kamo karniro na. O sa maabot nga panahon, ang kanding, ibutang na sa Ginoo, nga to sa linaw nga kalayo. Ay, tunggoy na lang.
Right. Okay mo na to pinulungan ito, boy. Amen? Amen. Muna di, kung patas ang Ginoo sa adlaw, ang believer makabenepisyo sa hukom lahi. Dili na siya pwede nga kung dautan ka, magmatarong ka tubangan sa Ginoo. Ha? Muna nga ito Ginoo, muna isang stricto mo na diha ang Bible may sulti. Usawa man tani ato nito iso ng Bible nga ang Ginoo ang mismo giingon na ni. Nga sa kulitang panahon, layo niya sa duha ka pundok, dili po dito lo pastor, ano naman? Kay tunga-tunga ba, kanding, karniro, hindi na pwede. Tuwa rin yung sa Bible, karniro o kanding. Ilahin niya ang karniro nga mao makatawan sa Ginoo. Ilahin po niya ang kanding nga katong mga dili katawan sa Ginoo. Ano rin yung sa Bible? Nga righteous judge siya. Ospon ako, righteous judge sa itong Ginoo. Kung matarong ka, kung dautan ka. Ospon ako, kung kanding ka, din ka pwedeng maipon sa mga karniro. Kaya bisang usapan, magtago dito sila ro, mailan yung kasi yung baho. Pareha bang baho kanding karniro? Ang hip yung kanding no? Isa mo baho? Wala, mailan yung ka. Dili ka sa panit. Bising magtakuban pa ka. Manguha kang patay ka karniro na imong ipantong diri ang iyang panit. Unya magpa-karniro po kag naong. Atubangan sa Ginoo mailhan gyapon si kinsa ka. Amen? Oops! Lord, kasimba mo ka to. Ego ra ka simba. Wa ka mo dawat. Wa ka nagpadayon maghimong matarong. Dire, separate. Nakadungog kag sound si 1818 mo igong. Dire, bikas. Wa ka. Ang Ginoo stricto binang Ginoo na to. Strict dito mo stricto kag Ginoo. Ano na ito nga ako gusto, parehar mata Ginoo no? Kung di mo gusto parehar Ginoo. Sa Ginoo mo gusto gyapon ng gitaw, kung Ginoo gyapon no? Sa parehar tayo Ginoo mo mo. Kuma ba? Nya kay Ginoo na mo masukom na may mo migdautan, nya Ginoo masukom dili. Sa dili man kung di ta parehar Ginoo. Kabalo man yung Ginoo. Kung mayo na gamay mo niya parehar mata gilagara Ginoo. No, dili ta parehar Ginoo. Kaya ang Ginoo na mo, masuko siya kung magbuhat may dautan. Masuko siya kung mag-abusar may sa mong kaugalingon. 1 Peter chapter 1 verse 15-16. Magpakabalaan kayo kang inyong Diyos balaan. Amen. 1 Corinthians 6:14, your body is the temple of living God. Ang kini atong lawas, templo ni Ginoo. Kung gupon ta ni atong lawas, pinaagi sa bisyo, masuko ang tagiyaan eh. Muna dili ta pa niya Ginoo eh. Kung ang Ginoo ninyo musugot ra nga gubon ninyo kagalingon, mamatay mo sayo kay nagubay niyo kagalingon. Ang Ginoo dili musugot ana. Ang gusto sa mga Ginoo palanggaon nimo kagalingon kay templo ni niya. Amen. Amen. Suko na to Ginoo eh. Dahil gusto parehar to Ginoo. Parehar ko patinguha. Lain ta. Kaya mong Ginoo stricto mong Ginoo. So dili ba ang inyong pagtudlo stricto diyan no? Sa Bible giingon ang Bible stricto gyud. Mo ba dili kami musulod ni pastor ay naman. Mawala, magud akong kalipay, stricto man kay mo diha. Dili man kay stricto no? Amen. Stricto ba ta dire? Di man po ko gikan sa una, kay wa po ko kamalo. Amen. Giuser na ko. Nung giuser man ka, inom. Sapa? Pero sa diyan nakaila ko sa Ginoo, akong Ginoo may tudlo na ko kung say maayo. Amen. Amen. Una ang Ginoo mo tudlo na kung tinuod ang Ginoo stricto na. Stricto pastor no? Ikaw ro Brother Junjun, mangumpra na siya og mangumpra ni siya og kanang say mo pra mo ba? Hayop. Magtapat ang kanding, baka o kalabaw. Mingon din ang palit. Kuridaso lang tani Brad. Paliton tani pari-pariya kung sa precious kanding. Mao na precious baka o kabaw. Masukot Brother Junjun. Dili na pwede oy. Pwede na kuridason. Dili guro pwede no? Abi inom mas Ginoo sige tuwa ka pundok naman taro akong ingon sa Bible duha raman kandi o karnero musugot kay butan ti kastunga iro kag naon di po guro ka musugot oy bahala na lang kandi ko dahil lang pulang iro asa mo ibutang sa kapanganuran dili insaktong init di po insaktong bugnaw dili na pwede kay ang Bible duha ra gyud amen ba yung people yung people amen ba Nana mo kinabuhi karniro ron ha? Wala mo gibutang diri aron ilaron mo, gibutang mo diri aron matadlong mo. Amen. Kaya atong kinabuhi diri sa gibutan kung pasandaan lang ta paturaso ibutan no. Paturaga sa buta ba? Kung walay mag-guide na tong Bible o pulos Ginoo, paturaga sa buta.
Sabi niya, mamatay mo dyan. Nakapit tayo wala ng video. Mga matar niya po. Mabis mo na lang. Madahan. Palagtas lang day ka. Ihulog ka sa dagat, okay rin mo. Oh, palagtas na day ka, okay rin mo. Ihulog ka sa dagat, sugot ra ka. Ayaw po. Dili na pwede. Amen? Sa kulitan panahon, ang Ginoo ilain niya ang dautan ug ang matarong, ug ang karniro ug ang kanding. Nang inaot ko nga naa kas karniro, bali sa pagkanding. Asam na to? Aron dili ko ihawon pastor no. Aron dili ka maapil sa silot nga gitaganas Ginoo. Amen. Itang ko mas kalayo nga walay pagkapalong ang kanding. Ay salamat kay mga kanding ra. Oh, napoy mo mabasa ni. Salamat kay natao ko, wa ko nahimong kanding. Kay ko nagkanding ko, pero gyud. Wala po niya sabta, wala po siya nidoolog mag-interpret ba nga mga magwawali. Pastor, may perno, kanding naman di ay. Tao ko. Pag na kinala tang interpretation, magwawali para masabta na to. May bago-anon pabasahan deron kana bago pag ginasugatan Bible. Pabasahan ni Kardero Kanding, di ba mabless na siya. Kay hayo pero di ang may perno dili siya. Di ba na to, ang katong mga kanding, katong ni nagpadayon sa paghimog na utan. Amen. Oh, just imagine, ingnon lang kaskulitan panahon sa Ginoo. Usan lang kadlaw hukom na, pasagdan ti ka nga may mong kagdotan. Usugod ka ingnon kas Ginoo na? Wala na kay chance. Nga before ang Ginoo ingon pasagdan kaniya, gitagaan kaniya chance diri sa unahan ko eh. Pero kanong niabot sa puntong giingnan kaniya pasagdan na lang ka, kay wala gyud ka maghatag og pagtagad sa Ginoo. Kini ko mo mga bata, pinakamaululaw nga panahon o pinakagoal nimo kanang ingnon kas mong man. Sige, pasagdaan na tikas ti mo kinabuhi bisag asa ka mamatay pasagdaan na tika. Kasakit na mga pulungag inom kas mong ginikanan nga na. Kisa nakaagi diri kana inom kas mong ginikanan pasagdaan na lang ka. Napasabot nga wala na sila labot nimo. Dili sila mo pagkaon nimo, dili sila mo patulog sa imong balay nimo. Tanan wala sila labot nimo. Nakasulay mo na? Mo na pinakapait nga maabot sa imong kinabuhi kanang inom kas mong pamilya o sa imong ginikanan. Nga pasagdaan na lang kanila. How much more ang Ginoo na mingon nga pasagdan na lang ka. Kaya ang Ginoo gaugtas na nimo nilantaw ang kadadlaw kanang himog dautan. Pasagdan na kas Ginoo. Sugod pa na? Dili nga naman sa dili pa lang daan sa Mateo, giingnan na tadaan sa Ginoo nga naay kanding ug karnero. Magpili ka ng duha kung asa ka. Amen. Pili ba mo ng duha? Kapili na mo? Amen. Nakapili na mo yung people? Amen. Nakapili na? Amen. Pantay mo. Ano na sa kedua? 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Paligsan na lang tanidaan kalibutan daan para makahatag og teknik ni mga batan-on. Unsa mo inahan? Dito gabi is mo balay ningil. Ruya, manggod-god. Ay, na mama na din na, mama. Alas 2 na ako nakamata. Baguhan kita siya, bago man ibalik. Alas dusan siya namataw. Ito ba? Ayaw kita mo pagala mga nanay ha? Pastor stricto mo kayo, gingnan na pinudaan. Pag-ipiyos mo na yan, mahala mo sa kinabuhi. Mamahala na pinudaan. Magkagingnan na tamudaan. Amen? Wala na rason nga, wala mo kay balo. Kasi wala itang panahon, may dakong projektor dito. Ikaw ni ay ha? Tinikling ka, ikaw na eh. Ginoo kay righteous judgment natin Ginoo. Walay makalapos bisag segundo or minuto nga usa gibuhat di nakalapos. Masangit ginas pananawan sa Ginoo. Ha? 2 Corinthians 6:14 to 18. Ayaw ka mo pakigiusa sa dili magtotoo. Nanapod. Stricto gyud ang Bible, oh. Stricto mo nitong Ginoo. Pero nindot lang kay kung tinuod kang luwas unsa man ito? Dili ka masuko. Amen. Tinuod pang luwas. Oh, wala masuko. Hindi ka Domingo na, may gapon kay tinuod ba ni? Asa na ko dapit? 14. Nakabasa ba? Ayaw ka mo pakigiusa sa dili magtotoo. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong o dautan o magambitanay ang kahayag o kangitngit. 16 ko. Dili gayon magkaoyon si Kristo o si Bilial mo nang yawa. Kay managsama pagod ang magtotoo o dili magtotoo. Magkasinabot pagod ang templo sa Dios, ang templo sa mga Dios dili. Kay kita templo sa Dios nga buhi, sumala sa gisulti sa Dios. Magpuyo ako makiguban sa akong katawhan, mahimo ako nga ilang Dios
ug mahimo sila nga akong katawan. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila o paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikat sa hugaw, dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan o kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing hamanan. Okay, halina po gusto ha. Ginaw sa to karniro og kandi. Karon ang gingon diri sa man. Magtuto og dili. O duha gyapon. Amen. Kita karon gi-concern nato sa Bible as magtotoo. Before wala pa ta kaila sa Ginoo, before wala pa ta mudawat sa Ginoo, ang atong title dili magtotoo. Kunya tinaw po kay ang Bible ingon nga naa gyud duha ka klase nga tao, magtotoo og dili. Okay, the people pamati mo ha. Ayaw kamo pakikiusa sa mga dili magtotoo. Yes. Kinsa ni pulong pastor ang Bible. Osbo nako, kita karon magtotoo na. Asa ta dili mo ipon? Sa dili na ta kasumining pastor. Dili na ta kasulti nila sa kaluwasan kung dili ta muduol o maipon nila. Wala nang pasabot na dili na mo muduol o maipon nila kanang mo kistorya nila. Ay, dili na din bawal yung kistorya mga deliver. Ay, kistorya ha. Wato kanyang balayo nga. Ay, bawal na mi dudaon kay ang muduol na mo mga believers na. Dili na pwede. Wala nang pasabot na believers na kanya unbelievers di na pwede magstorya. Ay, magstorya ka ba? Dili na pwede na mo. Dili na pwede yan ha. Yan kabawal mi na mo. Ang ipasabot diri nga dili ka muipon sa kalihukan sa mga unbeliever. Amen. Wala pa sa mo dili ka mag-istorya. Kasi istorya mo believer kabuta ra mga baptist diri. Wala mo istorya. Asa man ka? Atong ko sa akong kauban sa pagto nag-istorya mi kay dili magud pud mag-istorya diri sa mga tao. Kay ang believers manitanan. Dili na mao ang application. Kasi natong sugatan. Ay gusto sa mga believers pa kaw, ang believers ka wala may panahon mag-istorya ninyo. Dili na mao application. Ang application kanong iyon ang Bible nga ayaw kamo paghiusa sa mga dili magtotoo. Gamin kini nga kung ang kalihukan sa iya nga sa dili magtotoo, wala na kilabot ana. Amen. Wala na kilabot ana mga kalihukan sa kalibutan. Yes. Tinaw kayong Bible, mayusa bagod ang matarong og dautan, dili na pwede mag-ipon ng duha. Amen. Amen. Kumusta mo ginabuhi ron, Brad? Okay ra gyapon. Ano sa okay yan? Matarong, dautan. Dili na pwede. Matarong, dautan, kanding, karnero, di na pwede. Usa ra gyud. Masabtan ba na to? Kay dili pwede mag-iusa si Kristo ang yawa. Parin na tanan usa ra man tay tinguha na to, parehara man tagi ikuan. Parehara man tagi kuan sa tao gud tinguha. Dili na pwede. Ang tinguha sa Ginoo nga maluwas ka. Ang tinguha sa yawa nga impierno ka. Nasabtan na to, Igsoon? Nasabtan ba na to? Say amen kung nasabtan na to. Amen. Ayaw ka mapakikiusa sa dili magtotoo. Nga nagkaroon panahon na karon nga imong ilain ang imong kolor. Unsay kolor sa mga magtotoo? Kahayag. Hayag sa kolor? Puti. Unsay kolor sa dili magtotoo? Kangit-ngit. Itom. Amen? Karon, kung ang kahayag mo ipon sa kangit-ngit, kinsay mo daw? Siyempre, ang kangit-ngit. Ikaw raw usang sugaron ato sa grabe kangit-ngit nga lugar. Kunya, sa layo, makita ba ka? Di ka makita, ikaw raw usang kasiga. Kung ang kangit-ngit mo ipon sa kahayag, kinsay mo daw? Siyempre, ang kahayag. Amen ba? Pasabdot na mo, ano mo daw? Kung ikaw nga kahayag mo ipon ka sa ngit-ngit, mapildi ang mong kinabuhi. Kung bisan kinsa katong nas kang ngit-ngit, mo ari diri sa kahayag, mudaog to. Kidako na to na to. May gikan sa ngit-ngit to, padula diri. Kung saan to, suwidingon. Makasabot, mudawat sa Ginoo, maginulsol, musunod sa Ginoo, gikan sa kangit-ngit, nakabaton og kahayag. Pero kung ikaw ang kahayag, matos kang ngit-ngit, ako idugay mapalong imong suga.
Nara menjadi sadya dre. Kapuya si basi pag-isog dito. Sabak na dito. Bible, kandiro, kanding. Nara menjadi sadya dre. Tulog di kadlaw pagkauman. Gimingaw na kas kanta. Hindi na buka to simbahan. Tulog palong-palong na yung suga. Kami wato lagi po kas Ginoo. Kay tsansa pa man. Usa pa man mo ng Ginoo sa katapusan panahon pasabti na siya nagbuhat og dautan magbalance pagkadautan. Sa kulitan mo man ang panahon. Usa ta na to. Ang magtotoo dili na magiusa sa mga dili magtotoo. Asa nga dapita sa mga gibuhat sa magtotoo sa dili magtotoo. Amen ba, young people? Ito o bataan eh. Do we believe? Non-believers are not unequally yoked with unbelievers. Okay ba ne? Ito man eh. Bantay mo ha. Kamura kang Ginoo minasayod. Amen? One day, kung may ipon ka sa ngit niya, alam mo na, magudri. Timani na. Ayaw pagkakading-kandig, kamiro na ka. Amen? Amen? Ayaw ipon sa ngit-ngit. Pahida kasi daan ka na sa Bible, aron kita ng mga tao, magipangamatarong na sa Ginoo. Ingon ang Bible, padayon sa pagbuhat sa matarong. The righteous judge, our God is a righteous God. Kabalo siya nga sa kaulitan panahon, hukman kaniya sinsaktong hukom kung dili pinasikan sa balaod sa kalibutan. Amen? Balaod sa kalibutan taong, kita mo ng mga suko. Kita mo ng mga suko sa lida. Suko sa panauban na. Sa panauban niya mga salida gani. Investigador. Uy, ang mga biktima, mga pa yung suspect. Ang biktima, tos piso, aloy ka, may tingnan. Wala katos kanta bang, katuiso siya sa wala hinang da, magiling sala. Kanya nakasala, hindi pa rin lagaw-lagaw ka na daw. Bali! Bali, no? Usa ka bali ng pus Ginoo, no? Kita nga simba ron ato no? Nakatong wala ka simba ilangit, apo tayo magkasultihan nila. Dili pwede. Because our God is a righteous God. Metang segundo, minuto, oras, kada adlaw galantaw siya kung kinsa o si kinsa ka o kung sa imong gibuhat at ubanan niya. Galantaw na itong Ginoo. Pero sa panahon nga dili pa siya nimo pasagdi ka nga nagbuhat ng dautan, dili pa lang daan, dili na siya isiparit na niya daan para makabaluta. Dili pa lang daan, dili na ta nga dili ta ipon sa dili magtotoo para makabaluta. Samto na to? Oh, atas pinakalas. Mateo yapon. Mateo 13. Tulo-tulo naman niya ito ang punto. Mateo 13:24. Mateo 13:24. Okay. Unya, misugilon si Jesus kanilag sambingay. Ang paghari sa Dios may sama sa usa ka tawo nga nagpugas o maayong bini dito sa iyang uma. Usa ni anak kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto o misabot og liso sa mga sagbot sakol sa trigo unya mibiya. Sa nagatubo na ang tanong o misulod pagtubo ang tanong misugod na sa pagbuswak ang mga uhay dihay mailhi ang mga sagbot. Ang masulugo sa tagya miduol kanyang mingon, Sir, maayo man unta ang bili nga among gipugas. Apan diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag. Usa ka kaaway ang naghimo nini. Sila nang utanan kaniya, gusto ka bang mangadto kami o pangidton namo ang sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kasi inyo niyang pag-ibot sa mga sagbot, masig maapil ang mga ibot ang mga trigo. Pasakti ninyo nga ang trigo, ang sagbot, magdungag tubo. Hangtod sa ting-ani, kay ingon kuraon niya ang ting-ani. Ibtan ninyo ang sagbot, bugusa kini, o ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo, hipusa dito sa akong kamalig. Wow! Grabe yung isaya sa sambingay ba? Amen? Namati ba tayo magbasa, Pastor? O ako nagbasa? Sa kaulitang panahon, adunay duha nga lainon usab ang Ginoo. Una, karniro kanding. Magtotoo o dili magtotoo. Kini yung gibasa ron, ang tinuod nga trigo o ang sagbot. Kini biyang magtanong, na po sagbot ng tubo sa kilid, no? Magtanong og tubo, na po ipurag na og tubo sa kilid.
Magtanom kag saging, napoy saging mo tiis kilid. Nakita ba rin ninyo? Ako ra ba nakabantayan ha? Magtanom ka o kanang usa na kanang ibutang sa Bermuda. Napoy ura Bermuda mo tubos kilid, sabi mo Bermuda, dili tinuod mo Bermuda. Mao niya itong sabihin ngayon, sa kaulitan na panahon, nagtanom ang Ginoo. Amen ba? Sa magtanom sa Ginoo, usan niya gitanom ang tinuod na binhi. O tinuod na bugas. Bugas na to yung ibutan. Tinuod na bugas o tinuod na binhi. Sa pagtanom sa Ginoo sa tinuod na binhi, nitubo sa nindot. Pero wala dama na mitulog po sa kilid ang sagbot nga pareha pong naong sa imong gitanom. Pareha yung naong. Amen? Niyo mo na ang pastor, Lord, mga Kristohanon man niya akong tuluan. Mga Bible believers naman na ginulso naman nagdawat naman sa Ginoo. Pero ano may mga namin nayawa gyapon? Ano naman yung mga dautan yun? Yes, man. No. Ayan, ginagsanti na sila. Yung sa may gusto ni mo, papawakan ko ng mga dautan, nanahong ba? Papawakan ko ng mga dautan sa iyo. Ayaw, pangipta ng mga sagbot. Kaya basi pag-ibot mo sa sagbot, maapil ang tinuod na Kristohanon. Amen? Basi pag-ibot mo sa sagbot, maapil itong tinuod na bugas. Sa iyo ra. Kaya ingon ti ka, inigabot sa hukom, ako itong pangipto ng mga sagbot o ilain. Bukuson ko to sila. Unya akong ipaitsa nga to sa kalayo. O katong mga tinuod na trigo bugas, ako itong dadon sa akong gingharian. Amen? Grabe ko simple. Ang sabingay sa Ginoo dali gid kay masabtan. Nining kalibutan na daghan ta. Gitanong ta sa Ginoo diri nga ang iyang mga katawan kaya natong tuyo gud nganong nata diri aron magdaig ug magsimba ra gitas Ginoo. Mo may tuyos ta sa Dios gud nganong gilalang niyang tao. Kabalo mo nganong ang tao gilalang sa Dios aron ikaw nga nilalang magsimba ka sa naglalang nimo. Mo kita na purpose na to. Pero usa man ni na magiyawa sa sumukan. Imbis magdaig ka sa Ginoo, imbis mag-praise and worship ka sa Ginoo, imbis magkanta kaya sa Ginoo, lahin may gimos tawron nga naman, nakadautan. Unya, kita nga nagtubo nga mga Kristohanon, ipunta sa mga sagbot. Hey, pamati mo Kristohanon, ikaw karong tinuod ka na trigo, tinuod ka na bugas. Na kay katapat karon nga sagbot. Muna kung tinuod ka nga trigo, kiligid ka, may mong sagbot. Amen. Amen? Amen. Amen ba? Nasabtan ninyo kung gisulti? Nasabtan ninyo kung gisulti? Ngayon ang Ginoo sa katapusang mga adlaw. Tunganon ko nag-ibot sila duha. Kinsa man kato ni mga sagbot ang tinuod nga bugas. Ang mga sagbot akong isugnod ngadto sa kalayo. Ang tinuod nga bugas akong dadon sa akong gingharian. Amen? Nang hinaot ako nining kautuhon nga dili ka sagbot. Amen. Yes. Nang hinaot ako nining kautuhon nga tinuod kang bugas. So, right. Amen? Amen. Amen ba? Kasi gusto ko na mo ka sagbot diri isa ka mo sa amen. Wala gid no? Ang tinuod atong kanon kanang tinuod nga bugas. Ay, ikaw itong sagbot. Sa hayop. Ang sambingay sa Ginoo may tungod kini sa mini nga trigo o tinuod nga trigo. Nagpasabot ang kining mini nga trigo, mao niya mga sagbot, kinsa man sila, kato ni mga tawo nga dautan, tinuod, kuyog ni natong nagkinabuhi kada adlaw, kuyog ni sila nagbenepisyo nato sa hangin, sa init, sa kalayo, tanan, kuyog ni nato sila. Pero sa kulitang panahon, ilain na sila. Kay sagbot na sila. Amen. Ang tinuod nga bugas mo ay gikinahanglan sa Ginoo. Amen? Oh, ipon naman ito sa mga sagbot ron. Do you think, naglingo sa mga magilid, walay mo, dagdaog ni mo? Masa na yung sagbot? Dagdaogon mo ka. Katarong na sumutubo, mananaan magig ka. Likusan ka. Kunya, mag-ilog pag mo sa tubig, sa yuta. Ako yung una, sagbot na. Kapalo mo ka namang mananong, ang ilang perwisyo, sagbot. Kita ba mo kita nang wala gunahe? Mutana mo ron, no, yung sa imong purpose nga nang gunahan ani mo. Kay kanang sagbot, perwisyo na sa pagtubo. Gawas na mag-ilog sila sa tubig, sa nutrients, ang init sa adlaw. Magbisog po na sila, natawan nyo ng mga gagmay nga mga
sagbot, aka na mga mga dagko ka sagbot god. Natawa ng mga gagmay na tinuod nga tanong, di ba? Dili kalapos ang adlaw nga naman, nasangit sa dahon sa sagbot. Ako niyan apunto. Kita nga mga Kristohano, naapata karon gituyukan sa mga sagbot. Amen. Sa kaulitan nga panahon, ilain sa Ginoo ang sagbot ug ang mini. Ang mini nga trigo, ang maayo nga trigo. Ang maayo nga trigo, ikaw kana nga tinuod nga sagbot at tinuod nga trigo. Ang sagbot kadto ng mga dautan. Just imagine akong gibasa ron, atong basahon ng meaning ani sa verse 36 tani meaning. Nataw ni sumpay verse 36. Abi na to wala ni siya meaning. Verse 36. Oh, sige sa Bible. Unya mibiya si Jesus ang tao misud sa balay ang iya mga tinun-an biduol kanya mingon pasabta kami sa kahulugan sa sambingay may tungod sa sakbot sa uma. Si Jesus mitubag ang napuga sa mayong banini mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang mayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingarian. Ang mga sagbot mao ang mga tao sakop sa yawa. Na ang kaaway nga nagsabot nga sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang ting-ani mao ang mga anghel. Sa mga masagbot hiposon ug sunugon mausab kini mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaw niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel, hiposon nila gikan sa iyang gingarian ang tanan nga mga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala, lakip ang tanan nagbuhat og dautan. Verse 42, itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, di maghilak, sila makagot ang ilang mga ngipon, unya ang katawan sa Dios mudanag sama sa adlaw dito sa gingarian sa ilang amahan, busa kung nadula kami dalungan, pamati mo. Yes. Amen? Amen. Klaro sa Bible. Iyon mga tinuan, di ba pasabta ko nung isa sa sambingay be? Siya ba ang Ginoo mingon mo ni? Ang nagpugas mao ang Ginoo. Ang mayong binhi mao kini mga tao nga sakop sa gingarian. Ang sagbot naon mao ni katong ang sabot na ang nagsabot sa sagbot mao ni ang yawa. Mao ni yawa sa mukha ni yawa ba no? Imbis naroon na kaya itong consideration sa pagmalagad ron, mabot ang panahon, ganana na ka. O brad, kumusta na? Di ba dasig magkakatulog bilang ka bulan, nag-testimony pa ka, mga lagad ang ikus Ginoo. Pero kung nasa naman karoon brad? Nasakbot na ka? Ano naman na? Kinaayawa, tigsabot sa sagbot. Lami na kayo tubo ni mo na, nalinsing na ka, padayo na kas bunga. O, padayo na kita ka mamunga. Masa man na mamunga? Mangaming na kong kakalaba. Padayo na na. Ipatubuan kag bala sa balago no? Oh, ipatubuan kag balagon gituo kag may anak. Wala na kakabunga. Unsa nitabo nimo? Imbis manalinsing na ka nibalik kag kot-kot ana, hantod na laos ka, hantod na matay ang pagtuo. Oh, obra si Hawa gud. Tarong na kay dulungog ron. Pagabot sa balay, nawala. Ano man? Pagsabot sa Ginoo, nitisok na gabay, pero pagtisok dito po sa bato. Pagkasunod, liso ni mo. Wala, pastor, trigo, sa to. Masabot. Ano din ko, sa to? Huwag kang kasabot na naman. Kaya ayawa, subukan kayo. Ano ka mong magwali, pastor, pamati, ginubayo, kaya ng Bible. Hoy, kung namoy dalunggan, paminaw. Gusto mo basa? Busa kung may dalunggan ka mo, pamati. Na ba mo'y dalunggan? Na may dalunggan? Muna kinahanglan kita mamati. Nga naman, ang yawa, naras kong doon, tawang tapat. Ang tawang, hindi yan. Samukong ka na. Amen? Kung hindi nga natapat na ito ha? Kaya sabi ko nga, sabi, wali pa so, repent and receive Jesus Christ. Sisudan hindi na. Isa ko, kinipong wala pa so. Habi na mong balik yung Ginoo. Palitan ko ano, isda, kuwanta. Oh! Ang yawa na mo eh. Di nakakakonsentrate. Amen? Kasi ang daon mo sulat daw. Oh! Wala kang may dalunggan. Gamita ang dalunggan, pamati. Amen. Okay, sa school nila, di mo kabalong himog Sunday. Kung kabalong mo himog Domingo, ibalin ko rin niyo lang adlaw eh. Sino niya Domingo ko, ibalin ko lang adlaw. Ang sugot mo, magsibat ang Hercules. Hindi mo karek. Na, tawar na. Ano naman? Kay nindot na ta ang pagtubo na to. Naapoy balagon. Balagon na no? Karang kusukay mo. Balagon tawag na dre? Oh, likusan ka ba is balagon? Oh, sampinit. Likusan ka mayo. Di nakakaklarog tubo. Hangtod malaos ka. Di nakakapamunga. Asa nakamakitan? Nasakbot ka.
Asa tong gitanong diri wala man. Kay gilikusan sa sagbot. Ang paglantaw sa pastor nasagbot na pud ka. Kay wala naman kami tubo og tarong. Amen. Hinumduman din nato nga sa katapusan kalibutan ang sagbot ingon ng Ginoo iyan ang isugnod sa kalayo. Amen. Ang iyang kuhaon katong tinuod nga trigo, tinuod nga bugas. Unya sa kulitang panahon, siguro kung magpabugas-bugas ka, dili mo ka kalusot sa Ginoo. Amen ba? Amen ba? Lord, sa kalibutan, bukas di ko na tinuod. Sure pa sure pa. Pero tubangan sa Ginoo, di ka kalusot. Amen? Muna kita karon before ang Ginoo miingon nato nga pasagdan ta niya. Una-una ano to daan? Before ang Ginoo ang Ginoo, pasagdan lang kaniya nga may perno ka. Before miingon ang Ginoo na, gingnan na ta daan sa Ginoo nga ilahi gini ang kanding o karnero. Amen? Before ang Ginoo maato sa conclusion nga pasagdan kaniya nga isugnod ka sama sa sagbot dito sa kalayo, gingnan na kanya daan diri nga dili ka makiusa sa mga dili makituo. Gingnan na ta daan sa Ginoo ana. O kining Bible nga itong gibasihan, dili gini siya masayop kay Bible man eh. Apart sa Bible, gawa sa Bible, wala pa mo lang gituan na. Kung gawa sa Bible, wala pa kagituan, doctrines of men na dili na doctrines of God. Kaya wala laing pulong diri sa kalibutan nga gipadala sa tao, aron ang tao makabalos kaluwasan kining Biblia. Wala nilain. Wala ito na ang Bible, sakto na siya na detalye, kompleto na ni aron ikaw makaangkon sa kaluwasan. Kompleto naman na. Gipadala niya ang bugtong anak aron maluwas ka. Kinsa man na si Jesus Christ. Amen ba? Amen. Kaya ikaw di ka kaluwas mo kagalingon. Sa kung sa pa nimo kamayo di ka kaluwas mo kagalingon. Mana kinahanglan ka maluluwas si Jesus Christ. Amen. Amen. Gibutangan sa Ginoo og simbahan aron si bisan kinsa katong muduol diri ka matudluan sa mga butang nga langit nun. Amen. Di ka makakuha diya sa gawas ng mga butang nga langit nun. Katuluy ko nga bahin sa Ginoo. Dili ka kakita diha. Buang na ka. Ginoo ka diri sa dalan. Na mas tao. Diri sa simbahan makatun ka. Amen ba? Amen. Gitagaan kang magwawali aron makasabot ka, maka-interpret ka, kumpleto na ng Ginoo. Amen. Kaya kung ikaw mabasa ng kanding, palakpak ka, kay dili ra tao ra day hayo pa day pero dili ang tao. Pero salamat kay gitagaan kang mo interpret nimo, nakabalo ka. Amen. Gitagaan kang Bible aron dili ka masalaag. Kung tungod kay ang Bible mao ni mapa nato. Nga kung ipalayo na to itong kagalingon na ni, kung wala ta ni gabasa, ang atong kinabuhi walay pulos. Psalm 119 verse 105, mao kini ang suga sa atong mga tiil, iwag sa atong mga dalan. Mo ni ang Bible. Gawas ani wala na kay lain oy. Isa pa may tuwa nimo kanang presidente nga. Plano ra mas sa ilahang dasog ang gihimo na. Wala ni labot sa Bible, amen? Ang pulong nga dala to kasiguraduhan mo ni Bible. Muna, before kaingon sa Ginoo, pasagdan kaniya maghimo og daotan o pasagdan kaniya maatos kalayo. Giingnan na kaniya daan diri sa ulay sa una pa daan nga dili mag-ipon ang karniro kang kanding. Nga dili pwede mag-ipon ang magtotoo o dili magtotoo. Nga laino niya ang sagbot o ang tinuod nga bugas. Nasabtan na ito may ison? Nahinaw ko maputi na ito ng balunon. Sugod ron hangtod sa katapusan sa imuang steps. Before mong tikas, sus, iwaliha ka din Pasko daw pero hindi na. Hindi na magiging yung ipon sa din ang totoo. Ano ang Bible? Gawas ka mo, diha katawhan ko. Ayaw ka mag-ipon kanila. Aron dili ka mo maapil sa silot ka kung ipahamtang kanila. Uy, kadelikado na. Gipagawas kas Ginoo. Kung ipareha sabi sa Sodoma Gomora, kung wala ka din gawas sa Sodoma Gomora, maapil kas kalayo dito. May ganun, ipagawas ng pamilya ni Lot. Masabto na to? Muna kung ipon ka sa lugar sa mga makasasala o sa dautan, ikaw nga matarong, maposibleng delikado ang kinabuhi niya. Kung sinutan na sa Ginoo, for example, kasi sa Diyaw na diyan, yan nasa second floor, mahugno to. Yan, ikaw lang sa kastuharan dito, bang, gibalita. Nay, usap ka second floor, ni hagpa. Tanang mga tao sila lang, patay, laki pag usap ka kastuharan. Uy, usara, anong naama ka diha? Hindi na para lugar nimo. Lugar na sa unbeliever. Amen? Nasabtan mo na to? Nasabtan na to wala? Mas dito pang balita ngay lugar sa mga Kristohano ngay usa ka nawala nakitaan kay naluwas. Hindi na ka mabalita. Pero balita gani niipon ka sa mga kasala niya.
na disgrasya to dito, na-appeal ka, agoy. Dino pa kami gusto nun. Pastor, nirisi ko niya, Pastor. Ay, dahil ulo, Pastor. Ay, sila bumimay-may niya, Pastor. Ayaw diya, doon, delikado, ayaw diya, delikado na, dili na to ang lugar. Kamalo, kitang magustuhan nun. Isip mga karniro sa Ginoo, natay boundaries ba? Kini mga karniro magibantayan, pareto ni David. Pagkakita niya siya mga karniro gibantayan nga kulang usapan ni taon gina niya. Amen ba? Kung nasa sa gatos ka mo karniro, biyaan to niyang 99, pangitaon to niyang usa, ingana niya kapalangga ang iyang gibantayan. Nasabta na to? Amen. We are considered as a sheep. Karniro na tas Ginoo. Kamu karon nga naglantaw diri nga mati, gi-consider na mo karniro sa Ginoo kung natay relasyon sa Ginoo. Once nga na usan ninyong masalaag mo ipon dito sa kanding, pangitaon mo sa Ginoo. Patayo diyo, brad. Iyo diya, delikado ng kinabuhi diya. Gawas na delikado ng kinabuhi diya. Dili pa ginay mga lugar. Ali diri. Masabta na to? Kaya dili gusto ang Ginoo nga mo ipon ta sa mga lugar, sa mga dautan. Kaya delikado na nga lugar. Amen? Oh, atong pagkakulog sa bangka, sa kaway. Yan ako sa dito. Oh, nakabata ng mga membro. Mga membro, ano? Pastor, yun mga nanay mga membro. Nakabata ng mga membro, say amen. Amen. Munta na mga pastor. Abi na kong nanay nakulog, napis kulo ba? Domingo ba ito? Domingo to, dili? Domingo to. Itong kusuking hangin, dili? Mga itong pagkakulog. Na, karon ko pagkakulog ato, naay gusto ano dito, yun. Oh, dili bang lugar diri ikaw hinungdan na nakulog na. Kunang si Jonah ba? Manong gibagyo ang dagat, ang gibagyo ang sakyan sa mga tao. Di na gusto ano nilayas. Oh, nakulog to ikaw posisyon. Baptis di ka, bulok ang nagaginoo, ang nakakadiri Domingo. Iyo pag baptis ka, di ka pasakyon. Dili ba? To kita mismo, visa kita makabalo na ta nga dili na to ang lugar, dili kita diha. Nasabtan ba na to yung people? Magsinamo ta mga people, nasabtan ba? Amen ba? Lord, amen. Ismado na ba mo ha? Ay, hindi mo kulawi ha? Sinay yung domingo ba diba? Pastor, kawas diya! Ano na? Brad, imong membro dito, kumawin! Tiri, kawas! Ha, membro na ko, kumawin sa mga na! Patay! Kasi kitulong mo tayo si Man! Kumawin mo ni! Iyo ha, kasi ulawan ta na ha? Wala kamaway yung mga unbelievers, ikaw ba mga believers? Kung kamaway mo na! Na, huwag mo bayad! Ayaw gitawan mo. Amen? Gawas ka mo katawan ko, ayaw ka mag-ipon kanila. Aron dili ka mo maapil sa silot nga ipahamtang ko kanila. Kana pa lang daw nga verse, gawas mo ta. Amen? Amen. Sugat pa kay balon ako sa tinuod kung sa Bible, wala na ko na eh. Kampay na ko na sa una, ang asawa na ko, kampay kibay. Grabe mo. Magimok din yung ikog na ko dahil sa pagdungog niya na. Pero thanks God, salamat kay kitagaan ko. Pulong ba nga makabasa ko, uy, lainon din karniro, lainon din kanding. Dili ko, uy, kalain na naisugod kas kalayo. Lainon din tinuod bugas o sagbot. Di ko mapasabot-sabot, uy. Tinuod, di ko mabugas. Kamutay na isugod kas kalayo, kay sagbot ka. Nasabtan mo na ito, isuon? Amen. Oh, kung napan may inferno, sayang na ninyo, sayang na nato. Yan ang Bible, tinuod bining katublo. Amen. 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 The righteous God. Ang atong Ginoo, righteous na siya nga maghukom. Walay mabilin. Kung sayop ka, sayop di ka. Kung matarong ka, matarong ka. Mao na atong Ginoo. Amen. Amen. O balikan na itong mensahe, ilain sa Dios ang kangitngit o ang kahayag. Ikaw karon nga nanas kahayag, ayaw nagatos kangitngit. Amen ba? Amen. Klaro ba ang atong mensahe? Klaro ba? Amen. Klaro ba yung people? Ang hinaot ko maklaro. Karniro o kanding. Masa ito ikaduha? Magtotoo o dili? Magtotoo. Ikatulo, sagbot o tinuod nga trigo o bugas. Ang hinaot ko nga, nasabtan na lang saya. Kaya kana palang daan, siguro ko kung imo patalingugan nga pulong, sigurado gid ko nga dili di ka mapareha sa sagbot. Di sigurado gid ko nga dili ka mahimong kanding. Patalingugi lang. Amen? Amen ba mga igsoon? Tagay na patagad ang pulong sa Ginoo, ay nagbali-ibaliwala. Kaya ingon di ka, ang atong Ginoo righteous judge. Kabalo siya kung kinsa o unsa kita. O ang iyang hukom pinasikan
kung unsa atong nabuhat dinhi. Natawan yung verse 22:12. O 11 ug 12 man na ako nang iulahi ang 12. O conclusion na ta kay maniud to. O sige yung sa 12. Mas balik ko na kung basa sa verse 11. Pasagdi ang dautan nga magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabili nga malaw-ayon. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong. Ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Kabalo mo, confident kayo ang Dios nga musugilon o musulti ani. Why? Because in verse 12 nakabalo siya. Siya mingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Natawa ninyo? Kamo nga mga patarong padayon sa pagbuhat ng pagkamatarong. Amen. Kaya ng Bible, mubalik siya. Pagbalik niya, hatagan kanya ganti, sumala si mong gibuhat ron. Kung nagdautan ka ron, pasakti lang na po. Kaya madawat ang punimong silot. Kung napamatarong ka ron, pasakti padayon. Kaya madawat ni mo ang ganti. Amen? Uspo na ko, ang nindot kayo nga ibili na ko nga mensahe. Dili pwedeng silutan ang dautan, kunya silutan ko ang matarong. Dili na pwede ha? Kaya nga itong righteous judge na. Dili pwedeng gantihan ang matarong, gantihan po ang dautan. Dili na pwede. Amen? Napasabot nga sa tubangan sa Ginoo, ang dautan silutan, ang matarong gantihan. Mora na siya. Amen? Yan ang Bible, bubalik ako sa dili madugay, magdalag ganti, ihatag nako sa matang usa, sumala sa iyang nabuhat. Usa may nabuhat mo dinhi si Yuta? Karon ba daan nagpadayon nagigapon ka sa pagkadautan? Ayaw na itugot nga maingon ang Ginoo pasagda na kaniya. Karon daan nga ang imong dalan dautan pa, panahon na nga maghimo kag matarong og duol sa Ginoo. Amen? Amen ba? Ayaw na dili na nato hulaton ang imong Ginoo pasagdan kaniya. Sakit na bikin ang imong pasagdan. Amen? Amen mo ito mga mama ron, pasagdan ikaw, way kang kaon. Sa kadang way kaon, sugod ka. Sakit na na. Pasagdan ba na to? Pasagdan ba na to? Muna, as long as nga nating istorya pa na to ang Ginoo karon, kung unsang mayong butang atong buhaton ta na. Amen. Pasagdan dautan, magbuhat og dautan. Ayaw kasi na itong dautan. Ha, mga people? Ayaw kasi na. No, bayan lagi sila no, wala dito lagi kinabuhi. Ayaw mo kasi na. Kaya ang Ginoo hukom. Ang iyong buhaton, dili mo sa sikan stansa. Sa inyo diya, pasagdi ang matarong magpadayon og buhat og matarong. Mo ni buhatan. Ang balaan magpadayon sa pagkabalaan. Mo ni buhatan. Sakto na to? Ayaw kasi na sa mga lugar, sa mga mayubito, sa mga malawayon, ay kasi na diya. Kaya ang tinuod na tao nga luwas dili masina sa mga buhat sa kalibutan. Dapat ang kalibutan mo ay masina sa buhat sa mga matarong. Sa tama na ito, Mason? One time, makadungog ka. Ngayon sila, kanindo ka mas ng kinabuhi, no? Wala na lagi kaani ron. Ganun din na lagi kaani. Ganun din makaganahan, magkuyo. Ganun wala naman eh. Sila nakakita kung nasina sila sa buhat sa matarong. Amen? Bantay mo gibasa na kogina. Ayaw ka mong hikap niini, ayaw ka mong hikap sa mahugaw nga butang ug dawaton ko kamo sa akong gingharian. Kabalo mo sa mga mahugaw nga butang? Kanang mga butang nga gikan sa dili magtutuo. Amen? Kamyag ba? Wala ka mo bantay people, bantay gid. Kay bago para bigid mo nagpag-bell sa inyong pagtuo, bago pa mo nagsaka sa inyong pagtuo, bantayanan pa na. Kaya kabalo mo ang yawa, grabe na mo inganyo yun. Pag-agi mo diya, grabe! Ayaw ka maghikap sa mga hugaw na butang. Tumulan ka, ayaw hikap. Amen? Nasabta ninyo? Ayaw hikap. Ngayon ang Bible, aron makasulot ka sa kong ginamihan. Ayaw hikap. Hikado na. Brad, pasa pa ka na ron. Kung sa una, si Unon, nakunin mo karon, bago na ko kailangan ng Ginoo. Ano ba? Barog. Pag barog na tinuod nga bugas. Kaya ang tinuod nga bugas, dili na pwede madawdaog og sagbot. Muturok, kini siya nga muturok og mamunga. Walay sibisan kinsang sagbot nga maka pildi ni anak. Tungod kay ang tag-iya ni anak nga nagpatubo bawang Dios. Dili gusto ang Dios nga ikaw tinuod nga bugas. Dawdaogon ka og pukuhon lamang ka sa sagbot. Mo nang ikaw
mo na karon igsoon nga nag-build pa kas mo pagtuo, padayon papati sa pulong sa Ginoo, i-build ang imong pagtuo, iamot imong pagtuo diri sa Biblia o sa pulong sa Ginoo, iamot imong pagtuo diha sa Ginoo, gingon ka. One day, ini hukom nimo atubang sa Ginoo. Dili kami ingnon sa Ginoo, oy sagbot man ka, diri ka sa pikas, oy kanding man ka, diri ka sa pikas, oy napakas ka ngitngit, diri ka sa pikas, no. Ang pinaka-surprising moment kanang ingnon ka sa Ginoo, wow, ang akong karnero sulod. Wow, ang akong tinuod nga bugas sa kalibutan sulod. Wow, ang tinuod nga mag-believers magtotoo sulod. Amen? Kay mismo ang Dios nagingon sa iyang baba nga ang kanding iyang isugnod dito sa kalayo. Amen ba? Ang mga daotang nga nagpuyo sa kangitngit iyang ilabay sa kalayo. Magkagot ang ilang mga ngipon sa tingin niya. Magkagot ang ilang mga ngipon tungod sa kainit. O ang tinuod, ang dili tinuod nga trigo ang bugas, ang dili tinuod nga bugas ang sagbot, iyang isugnod ngadto sa kalayo. Nahinaot ko nga dili na kita. Amen? Tungod kay karon pa lang daan, giingnan natin sa Ginoo nga separate from wicked people because the wicked is separate from the righteous. Amen? Because our God is a righteous God. Matarong siyang maghuhukom. Kung nakabenepisyo ka sa init, sa adlaw, sa ulan, sa hangin, sa pradya, sa pagkaon, makabenepisyo po ng mga unbeliever. Pero timan ini lahi sa hukom. Kaya kung dautan ka, dautan po ka atubangan sa Ginoo. Kung matarong ka diri, nakarelasyon sa Ginoo, matarong po ka atubangan sa Ginoo. Nanginaw to kung natay pagdulon nga nakuha, before ang kalibutan, muhagit ka na to, kabalo na ta mo barog, kung skinsa o si kinsa kita o kung sa amay na itong baton atubangan sa Ginoo na dili siya masuko sa ato ang kinabuhi. Amen? Amen. Okay na ba? Makabarog na ba ta? Amen. Ready na? Pwede na tayo isulong? Hindi? Pwede na tayo isulong? Dili na tadali nga matarong, no? Pwede na isulong? Mga people, babae? Pwede na isulong? Oh, matmon din ha? Kaya ang Bible, kanayon yun. Na ay imperno. Kung wala pala imperno, di lang tayo simba, no? Kung wala pala imperno, di lang tayo malagad. Kung gusto pa lang tayo, langit lang kita na ng Ginoo gibutang, di lang tayo malagad. Ano man? Langit man. Kung salamat, ito doon sa Bible, na ay imperno. Aron kita makabalo kung saan maayo o dautan. Na kita nakabalo na sa dautan, ayaw mo kasina sa mga dautan. Ha? Ayaw mo kasina. Padayon mo sa pagbuhat o matarong. Kaya mao ka na ang gikaymutan sa Ginoo. Manindog ta? Ato ang tapuson ang ato ang mensahe. Pinaagi sa pagampo. Dahil kong namahan, salamat ini kang sa katuhon. Salamat sa imong mensahe nga mao nagpa-ibalo ka namo. Na mao nagpatalingog ka namo Dios all about sa righteous judge. Nga din matarong kang maghuhukom. Ug among naibawan o Dios nga kini kalibutan na dili among lugar kundi lugar sa kaaway. Busa karon tandaan sa dili pa kami mo napasalda nimo kami. Karon palandaan nakabalo nami nga sa kulitan nga panahon ikaw nag-ingon nga lainon nimo ang karnero, lainon ko nimo ang kanding. Ang karnero imong papuyon sa imong giharian o ang kanding imo ang dautan imo ang itambok sa kalayo. Masayad kami o Dios nga bisan wala pa nimo ini santi padayon pagbuhat og dautan among naibawan o Dios nga dili day kami amay nga makigiusa sa mga dili magtotoo. Kung dili day makasagol ang kahayag og ngit-ngit o dili usa makasagol ang matarong ang dautan. Usa ni kapunon og totoo Dios. Salamat sa mga pulo na kanunay nag-remind ka namo. O salamat usab sa pagpaybalo sa mga mensahe nga doon na day mga sagbot nga nagalirong ka namo. O iisip tinuod nga bugas, tinuod nga trigo. Dili kami magpadala sa mga sagbot. Kaya kabalo kami nga tinuod, kuyog may tubo nila, kuyog may nagkinabuhi, kuyog may nangita, kuyog may nagkaon, kuyog may tanan. Pero lainon din nimo ang sagbot, lainon ko din mo ang tinuod nga bugas nga trigo. Salamat o Diyos sa pagpasabot nga ang sagbot imo diyang sugnod sa kalayo kung tinuod nga bugas inandalod Diyos sa mga harian. Karon pa lang daw Diyos, ano na kami kumpiyansa sa mga kinabuhi, namutuman kami, namubuhat kami unsa ang pagkamatarong diya sa imong atubangan. Tuloy kami matagadlaw, bani kami kadadlaw, tuloy kami sa mga balang espiritu, ay itugot nga madalami sa tentasyon sa kalibutan, ay itugot nga madalami sa kahilayan sa kalibutan, sadyangan sa kalibutan, nga diri ra man kutob ug walay kahangtungan.
Dili parehas maghihatag ka namo ang kinabuhi wala katapusan na hangtod sa hangtod among matagamtaman diha sa imong kiliran. Tuloy kami Dios nga musukol, mubarog sa mga pagtuo, taliwala sa mga paghagit namo sa mga butang sa among palibot nga mao'y modala ka namo ngadto sa kalaglagan. Salamat o Dios kay imo kami tuluan sa imong pulong ug tuhon ang dungog ug himaya among gibalik sa pagpasalamat sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Oh, yung people, ana po tayo games mga po ha.